Tungod sa stay-at-home protocol nga gipatuman nunod sa nasinating pandemic, online sexual exploitation nga naglambigit sa mga kabataan misaka matud sa International Justice Mission. Ania ang report. Sukad gipatuman ang stay-at-home protocol niya tungang bahin sa Marso, 5 na ka mga IJM-supported rescue operations ang napatuman sa tibok lalawigan sa Sugbo ug usa na ang nakonbikto. Bisan pa man sa risgo sa panglawas sa mga operatiba. Mato ni Attorney Lucille Dihito, IJM Cebu Field Office Director, nga posibleng mas daghan pa ang mga kabataan nga nanginahanglang ma-rescue gikan sa mga kamot sa ila mismong mga ginikanan, kabanay o mga silingan nga miabusar sa ilang pagkainosente. Base sa monitoring sa Australian Federal Office nga mo'y nakigalayon sa International Justice Mission, mas misaka ang gidaghanon sa mga online sexual exploitation, ilabi na sa live streaming ning panahon nga ang tanan anaa sa ilang mga panimay. They were able to also see that CSCM, child sexual exploitation materials nga mga websites were crashing down because of high traffic to these sites. Daghang ni access ana nga sites to the extent nga ni crash na ni nga mga websites. Matod ni Dihito, tungod kay family-based abuse ang naasoing krimen, mas mitaas ang kahigayunan nga maabusuhan ang mga bata sa ila mismong mga kabanay. Ug kay ang tanan gidasig man sa pagstay at home, mas daghang panahon usab ang mga langyang perpetrators nga nangita og kalingawan online. Ug kay dili man makagawas ang mga bata, menos ang kahigayunan nga sila makasumbong ngadto sa mga magtutudlo o sa mga otoridad. Subay niini, nanawagan ang IJM sa mga tech companies nga makapalambo pa sa ilang teknolohiya aron masumpo ang mga pagpangabuso pinaagi sa live streaming. We are really encouraging and calling up to your technology, the creative genius of that industry to innovate, develop technologies that would strengthen timely detection of child sexual exploitation materials, especially ang live streaming form of OSEC. Ang pagproteher sa kabataan dili lang katungdanan sa mga NGO sama sa IJM, apan katungdanan kini sa tanang hutong sa katilingban. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.